Kita. Sige. Magpapang tama. Prayer. Oh. Song. Oh, sige. Isa lang kakanta ka ng short nga kanta. Kanang Process. oh, Ano may labi to? oh sige. May hapon mga kaigsunan. O malipay tagdako nga nining pa punon. Ihagi ka tanan diri nakabit. Dito siguro dapat para sila dito. Dito para Facebook lang mo dire. Dire ana. Ada. Dire So, kaganina dito mi sa Ragusan. Yeah. Kada tutong ako siya doon. Yeah. Ayon na to ang akong istorya kaganina. Kaya ang problema kaya ang baptismal tree, ang tubig taga-dili pa. So, abtan dito hapon o sa puno. Ito nga nangayo dito sa ilos ka dito sa kadra nga. Pero kita madayon ang mukhang Andre. Ito nga kami ni Brad Andres, nagsapot ni nga dito sa Sanbuta Falls. Pastor. Ano na nga, meron po yan dire kaya kita na makabutista sa may tungod sa ato ang pinasahi o special gid ni nga wala lang sa Brother Andres tungod kay akong yagi ito sa Tigbaw wala gid naka-approve sa Brother Andres oro lang oro lang kanini nga katulon ato ang pagsugod dito nag-opening song na atong gihatag sa ato ang mga mag-alawit kaya dayon opening prayer katag atong kapitini dayon pagkahumana na o pinahinay din pag-adto dito sa pangan sa tubig alang sa Tumawid ko ng 58 o Presto, Sufyan o Uno o Oh, Presto, Jesus, diyan ko, ang talang madaulan, di ko paon kanunay ako, siyang manlalaman. Aku pilihan, aku balikan, ang kanan sa pagmakadautan. So, di pa ko mag-prayer. Maghimo ko sa ka humili, no? Short. Mayong hapon sa tanan. So, kumusta man mo? So, dalaygon ang Dios nga nagtigom siya sa tuwa dinhi, no? May bardaon day siya diha, no? Nya, murag ang uban ang una-una nga di gyud makalusot. Pero may kinay adventure nakalusot ta dire. Nya, naay gisulti nga ang tanang butang usahay naay kanang matawag nga sulagma, no? Nasulagmaan. Pero niining kalibutan na mga igsoon, wala man gyud sulagma, no? Nga mahitabo nga ang tanan do na gyud purpose o do na gyud katuyuan ang Ginoo, no? Nga naata karon dinhi. Medyo nikusog ang nilubog ang tubig pero dili na siya makababag mga kaigsunan. Ang atong himuon karon kami bisag kami lang duha dito or pwede mo apas lang mo dito nya magbautismo ta dali ra ta, no? So ang kini si Brother Andres ako nagatuo nga uban sa tabang sa Ginoo sa iyahang ingon nga tinawag bisag unsa ka dugay nga panahon nga siya mi ingno nato nga may bakasyon pero aniya karon ni balik siya so sa kahigayonan nga magparibaptize siya. Last namong kuyog-kuyog yun katong high school ba ta, no?
amurag sa during high school pa nga time. Unya karon nga ni senior na po ko sa ministry. So siya na i-decide na sa magpabautismo. Okay, so salamat kayo Brother Andres. Naay mga panahon nga ang yawa maningkamot sa tuwa nga mulayo tas Ginoo. Unya kung baliktaron nimo ang yawa unsa gani? Kap away, away or awi malayo ka sa Ginoo nag-away. So dunay mga panahon nga ipaaway ta sa Ginoo. Ako isulti sa inyo ha. Kita ni ining kalibutan na permitag na dunay away, dunay gira, no, sa politika, isa sa simbahan o sa ino nato sa secular. O gani kita suito man kita diri Brother Gerson, social nga ang mga kalihukan pa sa unang panahon, mga NPA na amang gyud diri di man gyud mawala ang NPA kay part man na siya sa programa pud sa gobyerno, no? Kapitan. Kay kung wala na po yung NPA, wala na po yung sweldo ang mga sundalo. Kay wala na po sila gukuron nga mga rebelde. No? Pero ako isulti sa inyo ha, bisan sa mga pulis nga ako ang ginatamag isip life coach, nga kung doon na may rebelde nga nibalik sa sabakan sa Ginoo, sabakan sa gobyerno, kung wala na siya mobalik sa sabakan sa Ginoo, rebelde gyapon siya. No? So ang rebelde katong nagsupak sa sugo sa Ginoo. So, kita masipakon kita tanan. Wala may tao nga dili sa daan. As long as we live, no, baliktaron ninyo ang live, Nel, evil. So, evil. So, kita karon, ikaw karon, Brother Andres nga buhi pa, ako nga buhi pa, daotan kita tanan. Ang atong righteousness is just a filthy rags in the sight of God. So, mahimong buotan na ta kung mamatay na ta. Kaya nga naman, ang kanang patay na, imo nang kasab-an, imo nahang kanang sultihan og sakit nga pulong, di na gyud na siya masakitan. Imuha ng kusion ang tiyan, di na gyud na mobalo sa imuha. Katong tawo nga buutan, katong gisulod na sa morgue o katong gisulod na sa kahon. O katong naa sa minteryo, mao gitong buutan. Kita karon nga daotan buhi pa, mulikoy gyud ta, no? Nay panahon nga mulikoy ta. Og ang paglikoy sa tao dili literal nga makita nimo nga nag-inom, nagsigarilyo, bisan pag mga pastor, no? Bisan pa sa mua. Kana ganing gitawag nga desire to exalt self, that is deceptive sin. So makasasala gyapon no. Ingina gani ang pariseo ni Jesus sa 8:44 kan Kapbird, gingon dito nga kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa, no? Nabay nakasulti sa imo ha Brother Andres nga ikaw ang imong amahan yawa, wala no. Pero si Kristo giingnan niya tong mga pastor sa unang panahon. Mga pastor yun to, kay pariseo man. Giingnan niya nga ang amahan mo ang yawa. Nga naman, kay kita, yawan on magyud ang atong mga kinaiya. Pero, bisan pa niana, sa atong pagka makasasala o pagka mulikoy usahay, pero sama ni King David, no? Di ba nag-ampo si David? Ningon siya nga, create in me a new heart and give me a right spirit within me. No? Baguha ang akong kasing-kasing. So, ang pagiging born again, wala nagpasabot nga dito sa Raka Nicodemus. Ang born again, bisan si King David, nag-born again siya. Sa panahon ni Nicodemus o sa righteous man, giingnan siya ni Jesus, you must be born again. So being born again is a transformation into the likeness of Christ. So sa gira nga atong giapilan karon, wala tay armas nga sama sa 45 caliber or M16 Armalite. Ang gihatag sa ato nga armas, prayer ra gyud, no? Pag-ampo lang, no? Kung naa kay kaaway, iampo, no? Konsel Gerson, iampo kung nay kaaway nimo. Unya unsa may bulletproof nga ihatag sa Ginoo sa tuwa. Kay kung makigira ka kinahanglan nato kanang taming sa atong lawas nga di ta madutlan ang mga pusilan. Kay namay usahay mahal man gud ang bulletproof mo nang magpinusilay, walay kuan mo tago lang sa bato. Mo nang dali ra mamatay kung maigo. Pero ang bulletproof nga gihatag sa Ginoo sa tuwa naa sa Mateo 4, Mateo 5:44. Love your enemies. So kana ding bulletproof nato, love your enemies. Kung naa din na sa tua, kung mao day natong gisulob, unsa man, maskin pag usilon kag daghang istorya nga mga sakit kaayo, no? Pasipad-an kag mga pulong nga hait sama sa kutsilyo og ano, kutsilyo og kanang gabas o sundang or mahait nga mga pulong nga makasakit sa imong dughan, dili ka madutlan. No, dili ka mahiubos dayon. Ang uban ingnan lang sa kuan nga
uy naa di ka diri ni apil ka fellowship kay naay kaon ang bandi na mo simba, no? Na ako'y naadtuan dito sa Burungan, wa mga pila na katuig nga wa nagsimba kay nahistoryahan ana. Pero kung naa di natong bulletproof, naa di sa ato katong love your enemies, no? Bisag ka ng kaaway nga nagpasipala sa imuha, imo na siyang higugmaon. Imo nang iampo, no? Nga mo'y armas na to pag-ampo ra gyud sa Ginoo. So I hope nga niining kalibutan na kita padayon nga mag-aalagad nga ang nahabilin natong kinabuhi, no? 69 na si Brother Andres. Kanang 70 mao na siya ang finishing line sa kanang sa atong travel gani nga muing ka nga gikan sa pagkahimugso nimo nga maog yun na ikaw gyud na imuhag yun ang paningkamot. Pero pagka 70 na siya mo nay finishing line na to nga bonus na sa Ginoo kung maabot kag 80. So ana na siya mga higala, mga igsoon, no? So niining tagna karon himuon nato ang tinasahi nga baptism nga ang giingon ni Pablo sa Galatians 2:20, gilansang ako sa krus kada adlaw katong atong pagkagarboso, pagkasiloso, inggitero, dali masuko, dali mangluod, ilansang kada adlaw. Unya ako nabuhi dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa kong lawas. No, nga maskin pag pasipad ang tag istorya, dili na ta masakitan kay patay na ang atong lawas nun, ang atong kalibutan on sa taon na makamundo nga pagkinabuhi labaw sa tanan ang atong gikinabuhi Kristohanon nga pagkinabuhi nga dili na dali masakitan o di na gyud masakitan kay patay naman, no? Kana bitong patay kung imong kusion di na mo gyud masakitan, patay na atong tawhanon nga kanang pagkinabuhi. Okay, so moadto ta dito sa alang sa usa ka paglubong, no? Symbol ni siya, no? Ang usa ka bautismo usa ka simbolo sa paglubong sa atong lawas nun nga kahimtang. So, pwede mo ang ban, pwede ra mo sunod. Sige. Tugnaw gyud, no? Ay, grabe nang kwan. Mukuan mo ko sa kakanta. Katong I surrender all. Katong gikanta na to kanina. Katong gikanta. Sige, sige. Oops. Sige. Sige, diretso na lang ta, diretso na lang. Ipadayon ang kanta, padayon ang kanta, samtang ko nagkan. So, nining tagnaa, Brother Andres, sumalpong, usa ka talagsaon nga kahigayunan nga sa dugay ng panahon, no, sa atong panagkuyog nga maabot ang social nga usay magbuntagay sa social gathering uban sa imong mga igsoon, mga batan-on sa Arribo, sa Radyo Rock, sa Banhawan. Unya sa dugay ng panahon nagkuyog ta, no, dito sa ila Dagasdas. Mag-social ta dito, magbuntagay o nakita nako imong kadasig. O sa dihang nakita nako pod nga sa pag-eskwela nako, pagkuha nako ng theology, nya nakita nako nimo nga ikaw sa imong pagpanginabuhi imuhang gi padayag usab nga hapit 20 ka tuig pod nga ni suroy ka, no? Ino na to ni suroy ka sa kalibutan. Pero nining tagnaan Dios na higugma yung kanimo. O walay tao nga wala higugma sa Ginoo, tanan, no? Higugma sa Ginoo. Now, naay gingon dito nga walay makabulag sa tuwa sa gugma sa Ginoo. No, bisan ang kagutom, bisan ang espada, bisan ang pagka walay sanina, bisan ang ang kataasan o kailaluman, bisan ang mga anghel, bisan ang sundang o
mga paglutos dili makabulag sa gugma sa Ginoo, no? Ang makabulag lang ang ato argyong pagdesisyon nga mubulag sa Ginoo. Pero niinitag na ikaw may desisyon sa pagbalik sa Ginoo. Usa ako nga ministro karon sa mayong balita uban sa pag-asudong sa mga kaigsunan nga gikan sa Arribo o sa Radyo Room ang uban. Ako, ikaw nagasaad nga mubalik sa pag-alagad sa Ginoo nga hangtod sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, sa imong ginhawa o sa katapusang tulo sa imong dugo, ikaw padayon nga moalagad sa Ginoo o ikaw mutuman sa iyang kabubuton o dili sa imong kaugalingong kagustuhan nga ang imong kinabuhi mahimong panalangin ngadto sa imong isig katawo o ang Dios mahimaya og mapasidunggan. Ako nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. So, diri ka. Dahod ka diri, dahod. Brother Andres, nining taknaa karon sa kahaponon, ang Dios sa kalangitan nagakalipay og nagamaya uban sa mga anghel sa imong desisyon sa pagdawat ni Kristo ing nga personal nga manluluwas pinagis pagpabautismo. Busa nining taknaa sa kahaponon uban sa pagsudong sa mga kaigsunan gikan sa Arribo, sa Radyo Room o sa tanan nga mga kaigsunan nga magasudong usab kanimo niining taknaa sila nagakalipay ug ako nagamaya usab niining taknaa sa imong nga desisyon sa pagpili nimo nga ako mahimo sa pagbaptismo kanimo. Busa niining taknaa Ginoo, kami nagakalipay usab niining taknaa nga diin nakasudong sa pagbalik sa pag-alagad ni Brother Andres. Dili namo masayran kung unsa gyud iyang motibo, apan walay lain nimong tinguha, walay lain nimong gusto nga ang tanang tawo maluwas sa tibuok kalibutan, apan kung naa may dili Ginoo gumikan kay dili kini imuhang pagbuot, dili nimo tuyo nga adunay malaglag bisan isa, apan ang tawo imong gitagaan og katungod sa pagpili. Busa nining taknaa, akong mga ministro sa mayong balita magabayaw sa akong mga kamot nga mosimbolo kini sa kamot ni Kristo nga mga bubo sa madagayaw nga grasya, material blessings nga kinahanglan ni Brother Andres, nga diin siya Ginoo imong i-provide sa iya yang mga needs financial, pagkaon kana adlaw og sa iyang mga unsa may iyang mga pagahimuon og hinaot o Dios nga uban sa mga kaigsunan nga siya mag-aalagad nga pinaagi niini ikaw mapasidunggan og mahimaya og siya mahimong panalangin ngadto sa among isig katawo. Usap ako sang giampo na imong siyang pasayloon ug kaming tanan sa among mga sala ingon nga magpasaylo kami sa mga nakasala namo. Amo kining gitugyan Ginoo kay gilauman namo ang usa ka adlaw nga ikaw mo padayag ug kami mo puyo na nang gingharian nga imong gitagana nga didto wala nay sakit, wala nay kagulanan ug wala nay panag-away ug wala nay kamatayon. Samtang nagkinabuhi pa kami Ginoo, labi na si Brother Andres nga ikaw magamit niya nga daghang pagkalag nga madala diha sa imong tilan nga uban namo maanam sa imong pagpadayag. Kini among gitugyan sa imong mga kamot ug gipangayo nga madawat sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. So mo lamano ta, isa-isa, lamano ta diri, welcome. Okay.